Hi mga bata, ani-ana po si Teacher Sabina, ang inyong online teacher. Mga bata, atong tunan ang Mathematics 2, Quarter 3, Week 5. Ang atong topic, fractions less than 1 with denominator 10 and below. Sa dili pa kita magsugod mga bata, mamina og tarong sabton para mas makakaton kamo. Tanawang hulagway mga bata, maunay fraction. Okay, pangutana. Pila ka shaded part? Pila ka shaded part mga bata? Tubag. Pila ka ha? Duha ka parts o duha ka buok. Duha ang kuluran. Maunay tubag. Laing pangutana mga bata, tanawang hulagway. Okay? Kapila gibahin ang rectangle. Tanawang hulagway, kapila gibahin. Tubag. Gibahin sa 8 kabahin. So maunay fraction. So mga bata, ang fraction adunay duha kabahin. Ang fraction adunay duha kabahin. So ang 2 mao ang numerator. Ang 8 mao ay denominator. Kapila gibahin. So ang fraction duha ka part, numerator og denominator. Again, ang numerator mao ang shaded part, ang denominator mao ang gibahin. Mga bata, ani ay pananglitan nga fraction atong tubagon, di ba? So kabalo ko na namoy idea, ang numerator pila kaha mga bata. Ang numerator ay tanawang shaded part 3, tama. So ang denominator mga bata, ang wala ma-shadean or pila kabahin, pila man na? Tama. Asa na? 8. So 8 ang kapila gibahin. Naana po laing pananglitan mga bata nga fraction, tutuki tanawa. Pila man ang numerator? Ang shaded part o gikuluran. Ang gidark pag-ayo mga bata, pila kaha? Tubaga, 3, tama. Sunod ang denominator, pila pod or kapila gibahin. Pila ka mga bata, tanawang hulagway. 6, tama. Maunay fraction nga 3, 6. Sunod nga pananglitan, pila ang numerator? Okay, ang numerator, pila? Tanawang hulagway. Ang numerator ay 4. Sunod ang denominator, pila pod? Pila kabahin? Tanawang hulagway mga bata. 5. Tama. So maon ay fraction na 4/5. Sunod nga pananglitan mga bata. Ang numerator, pila pod? Tubaga, pila ka numerator? So, pila ang gishadan? 4, tama. Ang denominator, mga bata, pila po denominator? Pila kabahin? Ipha, mga bata. 10, tama. So, 4/10 ang fraction. So, naana po lang panalitan para masabtan na to og insakto mga bata. So, ang numerator kay pila man? Ipha mga bata. Okay, ang numerator kay 6, tama. So, ang denominator pila pod? Ipha mga bata. Okay, kapila gibahin? 9, tama. So, ang fraction is 6/9. Sunod nga pananglitan mga bata. Pila ang numerator ana? Unsa man ang numerator? Okay, ang numerator kay tama 2. Sunod ang denominator, pila pod mga bata? Ang denominator is
unsa man. 3, tama. So ang fraction 2/3. So mga bata, ano na pila yung pananglitan? Numerator, pila man ang numerator of shaded part? Pila man, unsa nga numero? 5. Tama, ang denominator kay ipha mga bata ang pila ka bahin. 8 ka bahin. So 5/8. So mga bata, daghan mo nakatunan diba sa ato mga daghang pananglitan. Kini puro examples of fraction nga less than 10 o wala kaabot og usa. Ang mga shaded part mao ang numerator. Ang gidaghanon sa pagbahin mao ang denominator. So meaning ang fraction ana ay numerator o denominator. So mga bata, kabalo ko, daghan mo nakatunan atong tubagon ang mga pangutana. Tagaan mo na ko pila ka minuto para makatubag. Mga bata, daghan ba mong nakuhang saktong tubag? So very good kung daghan mga bata. Karon ani na pud kita sa identifying fractions nga less than 1 with denominators 10 and below. Drawingon ang mga fractions nga less than 1 wala kaabot og usa. Ang mga shapes gamiton mao ang circle, rectangle, square o triangle. Kani nga pamaagi mga bata, mugamit og mga shapes. So atong bahin-bahinon, so mao na pananglitan. Fraction 4/9. Ang 4 mga bata mao na shaded part. Atong ihapon 1, 2, 3, 4. Mao na numerator 4. Sunod 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Maunay denominator. So mga bata, nakamauna mo unsaon pagdibuho o pagdrawing sa shape na rectangle na ang fraction na 4/9. So mga bata, ana ay problem. Si nanay nagdala og cake nga ilingin o circle ang porma. Gibahin og 7, gikaon ang 5 ka bahin. Pila man ang fraction sa gikaon nga cake. So tanawang hulagway. So pila ka buk ang gikaon mga bata? 5. Pila ka bahin ang cake? 7. So ang fraction, unsa na nga klase nga fraction? Ang fraction kay 5/7. Sayon ra kayo mga bata sa pagtubag sa problem. Una-hunaon naman giun sa pagbahin og kapila gibahin og pila ang shading part. So ang fraction 5/7. Sunod, i-shade ang numerator sa drawing sa answer sheet gamit ang lapis. So naay given nga shape mga bata. I-shade ninyo na kung pila ang fraction 8/10 na. So tagaan mo na kung pila ka minuto para makatubag.
Mga bata, daghan ba mong na insaktong tubag? Very good. Ara na pud kita sa visualizing group of objects and number lines. Reads and write similar fractions. So, similar fractions, pariha ang ilang denominator. Pananglitan, 1/3, 2/3, and 3/3. Okay. So, ang usa, third ang denominator, third na pod og third. Maunay similar fractions. Pareha ang denominator. Ani-ana pila ang pananglitan mga bata? Arita sa 1/3. Ang 1/3 pananglitan, tulo ka heart, isa ang gisidan. Maunang 1/3 kay isa ang gisidan na tulo ka heart. Sunod, 2/3. Ang 2/3, tulo ka heart, duha ang gisidan. So 2/3. Ay napod kita sa 3/3. Tulo ka heart, gipang sidan tanan. So maunang 3/3. So mga bata, kana similar fractions. Pare ang denominator. Napila ang pananglitan mga bata. Tulo ka kahon, tag-upat ang stars. Sunod, ang unang kahon usa ang gilinginan, upat ang tanang stars. Sunod, duha ka gilinginan o upat ka tanang stars. Sunod, tulo ka gilinginan o upat tanang stars. So meaning ang iyang denominator kay similar. Ang denominator na 4, sunod 4, sunod 4. Maunang similar fraction. So sayon lang mga bata, di ba? So sayon ra kayo mga bata. Pwede ipakita kini pinaagi sa number line. So number line na punta mga bata, daghang mga pamaagi sa pagpakita sa fraction. Pangutana mga bata. Pila man ka equal parts ang naa sa number line? Pila man ka equal parts ang naa sa number line? Tubag. Okay, ang tubag is 8. So 8 ka number line o equal parts. So mga bata, sayon ra kayo, di ba? Sunod ang pangutana. Unsaon pagbasa sa fraction sa ibabaw? Unsaon pagbasa sa fraction sa ibabaw? Una is 1/8 o 1/8. So maunay pagbasa mga bata, unang number line. Sa ikaduhang number line mga bata, unsa man pagbasa? 2/8. So 2/8 ikaduhang number line. Sa ikatulong number lines mga bata, unsaon pagbasa? 3/8. So 3/8 ang pagbasa. Sunod ikaupat nga number lines. Ang pagbasa ay 4/8. 4/8. Sunod nga number line. Ikalima nga number line, ang pagbasa ay 5/8. 5/8. Sunod nga number line mga bata, ang pagbasa is 6/8. 6/8. Sunod nga number line mga bata, ang pagbasa is 7/8. 7/8. Maunay ikapito nga number lines. Ang last nga number line, ang pagbasa is 8/8. 8/8. So karon mga bata, kamauna mo unsaon pagbasa sa number line. Timan mga bata, kung mugama og number line, ang denominator maoy basihan sa kadaghanon sa equal parts o line. Gikan sa 0, kining mga fraction puro similar fraction. Pangutana. Nganong 8 man ang denominator? Again, nganong 8 man ang denominator?
Unsa may tubag mga bata? Ang tubag, kung ipon kay kutob man 8 ang equal parts. Ang tubag, kung ipon kay kutob man 8 ang equal parts. Ang buot ipasabot mga bata, ang numerator depende og ikapila siya sa linya. Magsugod sa 1. Kung naay mawala nga fraction, magama og number line. So mauna mga bata, pananglitan tanawa ang number line mga bata. Nagsugod sa 0, 1/5, 2/5, 4/5, 5/5. Ang blanco unsa man na mga bata, unsa na nga number line. Okay, mag-ihap gikan sa 0 unya 3 man ang wala ug ang denominator kay 5. Ang answer is 3/5. So ang nawala nga number line kay 3/5. So karon mga bata, daghan among nahibaw-an unsa nang number line, unsaon pud pag himo og mga shapes nga bahinon og fraction. So karon tubagon ninyo ang mga pangutana. Tagaan mo na kog pila ka minuto para makatubag.